Kaya sa nagtanaw sa chicks ba? Pari na Uy, Nel, asa na si Sayon? Ganina rin ko nangita. Ano man, unsa naman po ituyo ni mo sa iya ha? Ako ta siyang patabangon manghugas para makabalo po doon ta ba? Ay, naman to diha nagbike-bike, tanawa no diha. Sus, nagbike-bike na po dahil nga init kayo. Da, kabalo ba ka ng mga bata nga wala pakialam kung init ba o ulan. Wala man diri sa likod. Asa man na ito siya? Ay, basi nato dito yung barok. Apasa ka. Anaon sa layo apo dato. Uy, ikaw na liapas ka. Ikaw may naitoyo. Ikaw apas ito. Dili day ka mang maritis ron sa imong silingan. Iundang na ko skilhukan na oy. Wa tay matitian na sig panghilabot sa silingan. Amayo kay nakahuna-huna na ka. Good girl na koron kay 2024 na. Daar man day na di ay. Apasa si Sayon ko. Kasi lahi na nga istorya. Ikaw ray apas ito. Grabe jud ka eh. Di apason. Basta asawa gyud di gyud makaya eh. Di gyud mga isuka. Sayon! Uy, si Papa man nanawa ko. Sayon! Ay, dara magyud ay ka diri Sayon. Ali na diri be, manguli na ta. Asa man day kagikan nga ganina ra man ti kagipangita. Dire, ragod pa oy, nagbike-bike. Grabe tulo po ka oras na wala sa balay ba. Ganina ra may nangita si mong mama. Diya may gamit aning bike ba? Kung dili na ko drivean. Tama po ka. Tara, manguli na ta. Ako na drive kay murag gipaningot na magapagayo eh. Ako Ako ra lagi. baba. Ako ra lagi. Ako ra. Pakit konti kag unsaon pag-drive. Ako ra ba? Ako rin lagi drive. Oh, ay ko ra ba? Pero sakay ko ha. O di akas tangke. Tarong nga na ang tili mo. O ano ba? Kasi wala pa. Hi, Zayon! Pakaya sa nagtanaw sa chicks ba? Mga tumbata sa pari na Awan pa, sige kang tanaw sa chika. Kumbay nun ta. Saba si mong mama ha? Dili lagi paps. Dahil yun ni muning bayo ko na hiwi. Sige dili lagi. Tayo rin na to ni. Tara. Oh, ano karon ba man ka? Nagaina naman ka nilakaw. Si Sayon. Dugay kay na ko nakitaan oy. Guba na gani ng bike ko. Asa man di kagikan sayon? Gaina naman ka nilakaw. Dito sa Ay dito sa kuan nila paribarok gyud nga karsada gyud. Dito mi nagkita na ko siya nag-bike. Paghilom, dili ikaw sa sayon. Asa man giday magikan sayon? Dito ra lagi mi ila paribarok. Nakita na ko dito. ma, nagubag kong bike. Ngano mang nagubo man sayon? Papa may lugin. Magkuan mi natumba si sige katumba si Sayon. Sige ka katumba ganina dito naguba. Ay, kabuhanin nag-drive. Ngano tabu-tabunan man nimong baba di sayon? Siguro ko sayon isulti ra gud sa may isulti? Dili siya lagi nag-drive. Si Papa. Dili ka kung ibangutan na ba si sayon? Ako sa istorya pa. Andiya. Sige na sayon, pag-istorya na. Ma, si Papa nag-drive. Nangatumba may. Oh, ngano nangatumba man sad mo? Kay si Papa siya ang tanog. Saba. Wala naligas na among kuan dito among bike na shoot sa kanal. Sige, magtanaw si Papa. Naligas na sa Ayaw na binatabunin ang baba di sayon? Patakar mag-istorya god. Di man mo tugod Si pero. Papa, kay sige tanaw sa chika. Ang nangatumba may. Aha, tinuod na sayon? Oh, tinood na ma. Aha, mantog na kayo nangatumba. Ayak matiyan. Dili lagi mo tanong chika.